Nagplano ba kamo mga kapuso nga mangumpra og manok aron inyong ipanudan? Mamahimo kaayo apan dugang-dugang ilang ang inyong budget tungod kay mitaas ang presyo sa karne sa manok sa kamerkaduhan. Sa katapusang taho, miabot sa 250 pesos ang presyo sa matag kilo sa manok tungod usab kini sa pagsaka sa presyo sa farmgate. Subay sa data sa United Broiler Raisers Association o UBRA, gikan sa 88 pesos sa miaging Abril na himo ng kapin sa 104 pesos ang kilo sa farmgate price sa manok sa miaging Mayo. Karon kapin na sa 120 pesos ang presyo sa matag kilo sa karning manok. Matod sa Department of Agriculture, kapin kun kulang 20% ang dugang presyo nga gipatong sa farmgate price. Epekto kini sa kainit sa panahon tungod sa El Niño. Kung ingon ni ani ang dagan sa patigayon, muubos o muhinay ang produksyon sa itlog ug lisod usab nga padakon ang mga manok. Apan ang pagsaka sa presyo sa Luzon lang nahitabo. Matod sa Department of Agriculture, inanay na usab nga muubos ang presyo sa higayon nga musaka na ang produksyon sa mga manok.